Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Film listeners, akong i-upload karon ang What's the Style Part 4 na karon pa nato nasundan o upload kay karon na sad ta nakalugar. Taod na sad ni atong mga comments, last 2 months pa ni, pero ako gyapong basahon para nasa tay pang intro vlog. Ang first comment nato si Ginalyn Saros, salamat sir, tulo ka heart. Salamat sa imo dia Ma'am Ginalyn Saros. Si Rodrigo Bali, nice daw. Salamat sa imo da, Rodrigo Bali. Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa What's the Style compilation suglan sa makadayang kinabuhi. God bless us all. Daghang jud salamat sa imo Sir Dads Vasquez sa imo ang kanunay nga pag-comment. Na jud kag kauban sa ako. Salamat kay sa imo da Sir Dads Vasquez. Si Jude Plastico, buak si at na sad idol. Ngaw jud gapon ni si Jude Plastico kay permini ga comment labi na sa iyang tito. Salamat sa inyo diha. Si Ma'am Del Sam 99 na Sir Idol, pasensya na nawlang ko comment o naminaw ko sa miagi, nakalimot lang ko comment kay nilangaw man ko work while paminaw sa imong drama. Salamat and God bless you and family. Daghang salamat jud sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud ma-appeal po sa ato pag-vlog. Daghang kay salamat. Si Richard Turato, daghan nga suglanon ang mapaminaw sa ilang suglanon sa What's the Style. Live ko naminaw sa Casamire South, Naga, Cebu. Salamat si Modia, si Richard Turato. Daghang salamat si Modia, si Richard. Si Ryan Inkito, nag heart lang siya sa iyang kamot. Salamat si Modia, Ryan Inkito. Ug mga itong listeners, tanan ga comment sa ito last 2 months. Ug karon pa dyan ako nabasa. Karon pa sa dato na sundan ug upload ato ang part 5 sa What's the Style. Ug ato na sugdan ato ang What's the Style part 5. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Mary. Ayun, duko og nasilag man unta ko nimo kay imo gipasakitan. Apan sa dihang kalit kang nito nga na ako bisag may manag-iyan na nako. Mao ni ang hitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong nakalimtan. Salpayas ka! Mabdos ko! Yan di ko ni mo pakaslan! Ani mo nga na mabdos ka! Kada jir-jir na to, gihatagan ni kag tablitas para sa imong imnon, pinsa para dili ka mabdos. Pero, wala ni mo tumara. Kanaaro mabdos ko! Umapugos kag pag-asal na ako! Gusto ko nga magminyo na ta, Ruben! Sige na ba? Ano naman yung bata sa akong sabakan ug ikaw ang amahan? Kaya kasubo ko, Mary. Dili pa ko andang nga musuod sa kinabuhing ninyo. Usap mga duta, mangita ta nga makamao mo kuha sa bata. Ipakuha ta ng bata nga nasa imong susimtiyan. Dili ko mosugot. Pagkatawon ko ning bata nga akong gisabak. Pagkatawon ko gid ning bata. Karon nga nanganak ka na, panghinaot ko neri ha, nga di ka na intaw mabiktimas kog maday. Kung manguyab ka, pilian taw ng lalaki nga matinod-anon nga magmahal nimo, nga kung magsabak ka,
iya kang pakaslan. O, ma. Nitagam na ko. Kung makauyab ko balik, unya na gid ko magpahilabot niya kung makasal na mi. O, mao na'y buhata. Aron dili ka manganak si kaduhang higayon nga way amahan sa bata nga maila ang bata. Amping og siguro na gyud ana. Aron dili ka mabiktimas ikaduhang higayon. Imong kauban sa trabaho sa department store, mamisita nimo. O, ma. O, nakita po na ako nga matuod siya nga nagmahal og nahigugman ako. Busa inig pamisita niya. Sugto na ko siya, ma. Anyan sa manang tawhanan, naibaw nang may anak na kasauna? Ako man siyang giingnan nga na-disgrasya ko. Oh, sige. Inig pamisita ng tawhana, ha? Makigsulti ko anak niya, ha? Ha? Mga na Daniel, nag-uop na ito linis tindahan. Kuyo lang tasik na ha. Talitang istorya taro sa inyo ha, okay? Ayaw lang, uy. Di ko ganahan nga magkuyog ta nga dili pata uyab. Muuli sa ta sa ato, Basta kay magpaabot ko nimo sa bahay. Daniel eh, kuhan ba? Sultan lang ko karoon eh. Panigadto na ko sa inyo. Uy, ba tandaan? Dili ko, uy. Ato lang lagi sa bahay, lagi. Basta magpaabot ko nimo dito. Sige, sige. Happy naman sa inyo mo sira nga itong itrabaho ang department store. Kung ani na lang, motor man ko, sakay na lang ka na ko. Yato tika sa inyo. Aron, muli ko dali. Balik din ko. Ikaw ding ginganlag usting? Oo nang mama. Miga. Mama man diretsyo. Kining dong. Sadi ka pa mo dayon sa sud ba? Mangutana sa ko ha. Unsa man ka? Tinud-anay gyud ka ng imo sa akong anak? Ikaw sayod gyud ka ba yan? May anak na sa unang uyab niyang akong anak. Bida. Basin ba yan? Igo sa na nimong tilawan ng akong anak niya pagkauman, biyaan rasad. Ma'am, okay ko si mga anak ko eh. Okay, Unsa man na? okay. Ano ba? Okay, okay. Huwag kong sugto lang ko yung makaroon, ma'am. Hagdon na tika. Ha? Oh, di, magagad ko di mo. Pagtarong dong, uy. Di, magpakasal, Mr. Bing, dali. Osting. Mo na. Inana na ko kamahal mong anak taon. Wa ko'y labot na kaghapon eh. Andam ko mamansing anak. Andam ko. Salamat kung maodong. Salamat gid kaayo. O dayon pamay dayon ng akong anak ha. Kay karong gabi sugton ka na kuno ni Neri. Okay, salamat kay nang. Sige nang. Malay din ko. Nya o pakasal din mi duha. Kalami. Medyo kaya na nakuha ka tila o tila. Ay, kakilo. Kakilo. Sopo na yung gusto. Sting. Ate. Sting. Kantuski ka ng imot eh. Bisag dili kita doon ako pero okay na uy. Kagay. Walang yan. Ay, ito akong ting. Hindi ako kapag nga. Ay, lagi ito akong uting. Hindi kasi kabot siya muli kagagano. Pero, Sada na rin. Hinda na. Kaniyat sa... Hinda na. Naanating. Wow. Mura naman bas asa dahil mo. Ansa, niya siya sa atong dapit? O biyudo na siya? O yads, o lagi. Wa sila anak na. O nga niya siya. Kay gusto siya nga mutanaw sa inyong anak. Dili ko. Minyo na ko. Ha? Ug ang akong bana mo'y giilang nga amahan sa kong anak. Hinduta gud niya gud. Kalit na siyang pakita aron mangitas iyang anak. Kuy! Kung dili ni mo no, pakita ang inyong anak no. Basta lang, pakikita lang niya, day.
ang giagian sa inyong anak may ang pangita dahil huwag ginagi pangita na. Ay, salamat nga ay misigot siya nga magkita mi. May birthday nga tambungan ni Ray. Mao nga, musugot siya. Nga makikita ni mo. Pero di niya dalo ng bata. Di niya dalo niya. Iyan ang ibilin. Tapos iyang inahan. Bahala na. Ang importante nga magkita mi. Gimingaw na kay kuniya. Gimingaw na ko ni Neri. Yan na daday. Tungod ning motel. Manaog sa auto na. Lain na ani, uy. May banan ako. Pero ni Kuyog yapon ko nimo. Ay, dili na unta din ako angay nga buhaton. Kana kay ni Kuyog kanako. Nagpasabot lang nga. Doon na pa ko'y luna diha sa imong kasing-kasing. Tana day. Manaog na ta sa auto. Check in na ta. Kay gimingaw na kay kunin mo. Oh, Ruben. Tana manaog dita. Tana dong, Ruben. Ngawa na ako ni imo hada. Ingong di ko ini kay. Ang imo Kunin mo pa kong gipangasawa. Kawat lang akong mapana ron. Alabi, anak. Alabi. Ang imo, pe. Wow. Mauni akong gikaming awan kay Tupo og taas. Ang sa kong panagamay. Kini, ame, Kasi nga nga pagbayo na Tangi agad mo na din. Alibi ato na nga labi na kayo. Lasta kita. Tulungin. Gitiritso man. May na kayo. Kaya ba ingat kayo utis ako arumin. Kaya sa imo pas. Kayo. Kaya lamin. May nahitabo ginamo pagbalik sa amahan sa kong anak. Human sa hitabo, nagkabalik ang among relasyon. Pero mahal ba na ko akong bana? Kung naningkabot ko nga dili siya masayod nga nakarelasyon ko pagbalik sa lalaki nga mo'y amahan sa kong anak. Naningkamot ko nga di masakpan. Huwag ito makasama ang kagi ni Nire. Dining tulumanon. What's the style? Naningkamot nga dili masakpan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jupit, ginaingon, basta ang bana malayo sa asawa, pag-expect na lang nga makasaha siya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Paita ba itong pagpuyo, Jupit, uy? Bisag toothpaste. Di na ta halos makapalit. Kami na pag-antos de Mirian. Naghuwat na lang ko sa tawag si Jinsi. Nasa man taong ka makasakay barko, uy? Tawagan lagi ko ko si Jinsi, uy. Ay, mauuna kay ko nilang mamagpapa nga magsigig pangayo nila para sa tong konsumo. Paitag yun. Ay, ang potas Ginoo, de Mirian nga. Matawagan ako sa agency. Oy! Bye, Jupet! Bye! Ha! Di aplikas Pinas, bye! Bida, abid ako nagsakay na kag barko. Agaw na kong gwapo na. Parehas na ako. Si Ima, nakalarga naman. Mao ba? Bay buyaks? Oo, lagi. Porbida. Kung nagsakay na kag barko niya, nagkinhanglan, mug-chip. Pasakyan sa gubaya. Ay, uy, problema, bay. Ikaw pa. Salamat, yes. Oy. Uy, bay. Bumili ko na si Jinsi nga akong i-applyan. Bay buyaks. Kasi, kanina. Hello, sir. Ay, lang daghana ang isod sa malita day ha. Ang importante lang. Ay, isakto na niyo, Jopet. Daghana rana day, oy. Kuha na, bugat na lang sa akong bagahe. Oh, sige. Basta ha, panawag dayon kung makasakay na ka sa barko para gawas, Jopet, ha. Ugoy, ayaw kalimot pa dadayon sa unang buwan ni mong sweldo, ha. Lagi. Bay, ini atong pagkasiman ba? 50-50 man atong kinabuhi ini. Wala good. Pagkadagko sa boat. Pertigong dagko ah. Oo na, bay Jupit.
Pero ang ubang pamilya sa mga seaman, kusik-kusikan ng taon ng sweldo. Pada, pastil lang. Ikaw, nagkakapilan mga nakapadag sweldo sa mong misis. Bay, Jupit. Mga kalima na bay? Niya, kumusta man? Nagnegosyo ni mo misis? Diin na masab kagikan, Mary Ann. Kadlaw naman kang nauli. Dito ko nakatuhog sa bahay sa akong kabatchmate, ma. Ngiga ni mo sa. Moro magkagdaga nga nagslip over sa imong kabatch. Samtang ang akong anak nagsakripisyo sa kais barko para sa inyong kinabuhi. Unya ikaw nagpahayay-hayahay ka lang. Day, ayaw intog iwaldas ang kwarta nga hinaguan sa kong anak, Mary Ann. Sermo na sa tapoy. Hello? Hello, Marian? Yes. Salamat kayo mga gitabag. Magkalugar ka karon? Ngano naman sa deal? Ginigaw mo ko nimo. Sukad atong nagkuyog tas motel. Human sa atong batch reunion ba? Wala man ko mahimutang. Lagi. Sige naman naguguna-guna ni mo eh. Sapa dia yun. Marian. Gimingaw ko nimo. Gimingaw sad ko ni mo, Yel. Nagkaroon eh. Same time. Same place, baby. Yeah, sige. Bay. Dali lang ka dito eh. Ano pa nanawag pa mga groom boy? Ay, da. May ipapalit lang ko niya. Una, sulod ka. Sige. Sige na, sulod na. Sir? Mari ka. Ay, salamat. Nga ka. Doon ako ipapalit ni mo. Mamaliyog lang ko ni mo, ha? Okay. Unsa na, sir? Bere, be. Dala. Ang kwarta. Sa iyo ko na. Si Mary, ang asawa ang Jupit. Itong isuod mo na sa kwarto. Pita. Nagduwag kayong asawa sa kumigo. Hello? Ma! Ngano ikaw may mitubag sa cellphone ni Marian? Hayan akong asawa, ma. Ay, wa din he. Sa'yo itong bilakaw. Ang butog asa to paingon. Naibilin man is bayang iyang cellphone. Nagdali, magutong mibiya. Ay nga naman dong. Sabihin na lang ko sa imong tuyong Mirian. Kaya ako na lang sulti niya ang abot niya. Ay, unya na lang, ma. Sige, bye. Unya, unsa man bay? Akong inahan nakatubag sa cellphone, bay, sa akong asawa. Milakaw ko nung nga nagdali og nakalimta ang cellphone sa pagda. Bye. Dilingon sa pag-intriga, no? Kasagaran sa mga minyo nga siman ang mga asawa magbisyo gyud. Uy, bay, dili ka na mabuhat sa akong asawa, bay, eh. Unya, usawa man ang may nakakita mga nga misor kinigutil ko ba sa lang laki. Lain po kay mag-grocery sa sood o tambay, di ba? Tubag ka na, bay buyaks. Ako'y tug sa pagpinaabot nga. Tawag ka ng usbay buyaks. Aros pag-confirm nga. Iyong nakita nga kung asawa nga misud sa motel. Nagitrabuhan ni bay buyaks. Bay, salamat kay gitubag na nimo nga akong tawag. Ay, babe. Kuhan ba? Hining. Kalma lang, kalma. Kailan kainit ang sa imong ibuan. Bay, kupain silang video bay nga kumamalik diha. Gisend na ako aron dili na makanigan ako sa Mirian sa iyang gibuhat. Uluoy ka na ko, bay. Ang may kapagi ba, Judith? Pero ay kalimot ha. Layo ka sa Pinas. Ay lang kayo ito na pagbuhat sa asawa eh. Sige. Maglaong ka nga. Tabangan ka na ako aning imong gihangyor ako. Timing kaya nasa silong sa waiting area ang asawa ang Jupit kuyog siya laki.
Kini kwartuha, gipon lang gikuha na. Vida. Nepaymutan na ako ang cellphone o gion na ako daan o video record. Luoyan ako sa kong migo eh. Putan siya, so di siya ang pinuangan siyang sawa. Malay mo lang ako ng wagas. Kakainin ko yan ng walang hugas. Ay, alam ni Anay. I love you more. Ligo na tigas ako mga hawak. Puto man ka kayo. Malay mo lang ako ng wagas. Kakainin ko yan ng walang hugas. Ay, alam ni Anay. I love it. Alam mo, Kita kasi mong gibuhat nga pagluib sa akong anak, ha? Rian? Sa may nakuha ang video, good? Ambot lang! Bagaan ni mong naong sa? Di pa igo nga gisugal ni mo ang kwarta nga gipada sa akong anak? Laki ka pa gyud! Matod sa akong anak, day! Palayason ka din his among bay! Paganaog na ko sa barko, wa na sa among bahay si Mary Ann kay mibiya na. Mayra pod nga wan na siya. Dili ko gusto nga makriminal sa kagulingon akong asawa nga nagduwa og kayo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Mao ba, Agnes? Unya? Iso man ang tuloy, natulik yun. Mao ba? Wilson? Nga naman ka. Luspat lagi kagalit. Ano ka, oy? Kabuhion ko, Agnes, basta makadungog og pong natuli. Nga no good. Ay! Hala! Uy, ginoo ko na tumawag galit si Wilson! Ang mga silingan! Hi, Wilson! Kapuhagin ni mo, oy? Apa mo si ka, Joyce? Manyaganaan ka sa kong kagwapa, Son. Oh, ganahan. Ang buso nato ni Son. Ano si Karamuson? Ang atong gana pa. Unsa? Ako'y bayad sa Unta Motel. Ka, Joyce? Joynes! Na. Kita lagi na ako, Agnes. Doon silang motel sa Joyce ug si Wilson. Yung mong Wilson? Bogyan si Wilson, ha? Wayo na laki haloy. Tao pa gani, doon na dahil ang babaeng kauban sa motel. Masima pa sila kipuhat pa. O siya, babaeng lalaki mo doon sa motel. Way buhat o dautan. Mag-unsam sila diyason, mag-rosaryo, magampo, mag-gabae. Relax lang, Joyce. Relax, ha? Wa ko magtuo, Wilson, nga. Ano yung tiglaw sa Joyce? Gusto ayun mo. Wag yun ko magdahom. Gusto naman. Simbalik ko eh. Paluod sa di mo, Wilson, ay. Peksin mo, Joyce, eh. Huwag pag ka mauli di ha? Ano? Manggawas na ning Portos Motel. Sus, paita. Kapoy, baya. Ilis na di ha, good. Huwag yun ko magdahom. Hasta mahayag ako. Di pa ka magawas din, kay ano lang ko. Nagkuyog agso din, he. Unya, magkuyog siya tabang gawas. Tulog mo. Ay, kukunit ni Wilson, ha? Lukod mo, luod ka. Muna ko din magawas, ay. Una, kay kasukaan ko na tayo ni mo. Huwag ka na po, Joyce, be. Huwag lang ko mo ba? Huwag lang ko mo ba? Ayaw itong kukit panabi sa ato, ha? Huwag lang ko mo, Joyce. Please. Happy anniversary, Agnes. Happy anniversary, Wilson. Wilson, nga nang minuhod man ka.
Agnes? Will you marry me? Na, naigon. Tiyo, huwag ka malipay nga. Gidawat ni Agnes ang akong proposal. Magpakasal ming duha. Tinuo ko ng bata ka. Aw, tigwa nga di ay. Ay, sila. Magbinyo na ka. Wa ba gani ka matuli? Pati kay tanawon to. Sawayon kang kagnisa na. Tanawan niya. Kuhaan mong gutiyo ka nang mahadok mo kung magpatuli. Ayaw ko. Ako'y bahala ni mo. Nainindot kayo nga i-over. Kinsa itong taas ng edad. Nga pa matuli. Pagpatuli ka ng panahon na. Naihatag nga tag 10,000. Suwaya na to dong. Suwaya na to dito. Pasig matagan ka pa. Tara! Tara dong! Agnes, tinuod ang chika nga magbinyo naman ni Wilson? Diyatagan naman gani ko niyang sing-sing. Gani oh. Wow! Sana all may pasing-sing pag-ideation ni mo, no? Lagi. Wapot siya na nagana nga ni-propose ni mo sa? Basig, wa nakagwanta nga. Nagkaanam nagtaas ang iyang edad choice. Okay. Pero, okay ka ning akong isulti ni mo ron, no? Sultian lang kiti ka aron dili ka mahinayak ba? Ha? Sa unsa man ka na, Agnes? Hi, sir. Higda lang kaya, ha? Ayaw gid paglihok, ha? Ay, kaning basig last na nira kong adlaw. Ay, pag tinalawan, gisultihan ko sa imong uyuan ka ganina nga menu uno na ka. Nasintiyo. Uy. Ay, kahadlok. Uy, relax. Kay sugdan na nato ni. Mauna, Agnes. Nagka-jerger ming duha ni Wilson. Nood in taon mig motel. Pag inibayad. Pero pirti kita ko naguta. Uy, wag ko magdahong mapisot mo dahil siya. Pati ha, sugin lang takas na hitabo na musud sa kwarto sa motel. Ingon ini, Agnes. Ay, nakapupo na ko. Nindotag. Puro mas lawas ni mo, Joyce. Uy. Oh, yan sa mga kaniha. Dili pa ka kay ako diri kanina rang ready. Sa kugugot, Wilson. Yagi kong maayo. Gusto na ko nga magtapot ang duha na to kalawas nga init kaayo. Go na. Buha sa imong dughan. Uy. Umarap makayo, Wilson. Kuyo po. Kusalayo po. Sige, Joyce. Wilson, upo na na ako. Patay pa sa ano sa din eh? Ang man, Joyce. Kalain, napisot ka. Dili ko makatuo sa mong gisulti, Joyce. Oo, iko, Agnes. Muna tinuod. Wa pa natuli si Wilson, promise. Sorry. Way kasal na mahitabo, Wilson. Nga naman, Agnes. Obvious kayo, Wilson. Uy, ngayon, nagbakang-bakang ka pang naglakaw kay bag-o pa kang nagpatuli. Kung pag ganita magkasal, may seto na kang gitago na ako. Usa, way kasal. Way kasal! Way kasal nga nahitabo. Adismaya og nauaw si Agnes nga bag-o pa kong nagpatuli. O ito mga kasama ang kaagi ni Wilson, dinining tulmanon. What's the style? Nadismaya og nauaw style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nora. Kining nahitabos ang kinabuhi din ako may kalintay. Norman, niyata ko nung tungod sa motel. Ning gisakit ng taxi. Uday. Tana na. Manaw na taday. Pero, Check-in taday. Norman, mahatlok ko. Adlok tay. Lavang ka ako nimo. Musa, sige na. Manaw na taday. Ano day? Uray giling. Ang gamot. Ang gimadaos to sa akong ubos. Dami, ano. Sige. Ano ang baho? Kagod.
Dali mo kamot, be. Gapa ni ako, ah. Kadako. Kadako, ani. Uy. Karon, pini. Aray, ma. Tabang ma. Agay tayong pa. Uy, kasakit na na. Agay tayong pa. Hinahinay lang, uy. Unsa? Ang imong uyab nga si Norman kaslunod sa laing babae. Ma. I-corner ko na siya sa babae nga na silingan. Nga ko gusto niya. Ngihubog niya si Norman, ma. Ang natorjakan niyang maong babae ug mabdos na kini. Unsa naman gud na ay maunay pag-aingnon na. Nga di gyud para nimo si Norman. Busa ikalimti na lang siya. Og si Dido, ay dako na gusto nimong tawhana. Busa sugta na lang siya anak og siya ang pamanha. Si Dido na. Salamat taon, day. Nora, kay mo naging kong sugot. Kinatuwag kay nakita kong tinuod kag yun nga nahigog man ako dito. Apan, di ko gusto dugay nga relasyon, ha? Tagam na ko anang relasyon nga taas ug lanat. Basig makapabamdos na sa niya kag laing babay sa mas una na kong uyab. Tagam na ko, eh. O sige di, ako inon ako magginikanan. Nga magbinyan ako. Magpakasalta dahil sa labing madaling panahon, day. Magpakasalta. Ako na kasi... Ganahan kay ko, hag ka ng ako, eh. Agian naman ni anak. Ani mo, eh. Panit-panit. Ako na mag-iagbata ko. Ano ka lang, eh. Ni ka... Kini... Oh. Maupanak, wa ka malipay sa kang Dido. Wa ma, eh. Ha? Lahi gyud atong kang Norman nga. Grabe ka dako, eh. Kang Dido di ay? Dawi ayo, ay, way lami. Wag yun ko'y na-feel nga sakit. Mura magalahoy-lahoy ra. Kamahay ko ba yung nagpakasal ko niya, eh. Pero nahigugma man sa nimo nak. Unya ikaw ang makat-on raman sa kas paghigugma unya niya. Kat-on ba, oray, oy? Kat-on ta ato kagamay ato. Mabuhi ka ko ng pulos lang ingon anak ma, gugma. Di ko ay, mga bit oray ko. Nora! Ayaw ha, Nora ha. Bad kay na. Dakong sa Diyos ang pagpangabit. Ya, ma, di ma ko malipay ng kandido. Naunsa ka man maanad ka na arang iya, oy, nabaguhan pa lang karon. Ay, bawal akong daang gamay ng gay. Di yun ko maghinaya ka na niya pagkasal. Taon sa nimo na ko, oy. Mga bit lang lagi ko, sugot na good. Di lagi ko mabuhay ng kandido, maay. Matag nagkaog pagkaon nga ko to, bras tutunlan. Makalahusas tiya na ako, ma. Ay, nahala, sige nak, pangabit na lang. Salamat, pero, ma. Oy, hoy, hoy, hoy. Kau ba? Ayaw yung pasakop si mong bana, ha? Ayaw yung taon. Di lagi, ma. Ganahan kay ko ni mama ay supportive kay ka. Dili ko pasakop ni Dido, ma. Dili, ma. Oh, gaw. Gaw lagi gaw. Porbida nang kita awin taon Miss Ben Norman kanina dito sa merkado. Nabalik na day siya din sa ato. Dito naman ta siya puyo sa Manila. Kay gida siya sing asawa, di Ay, ba? sos na uli, oy. Biyudo na ko doon si Ben Norman, gaw. Porbida. Biyudo ko siya. Nang mustar ba ito mo? Ako isultian nga. Minyo na ka. Doon na nakaibana. O bato niya. Kita siya ni mo. Gusto ko na siyang ka. Himuon ko ni mo siyang kabit. Oh, unsa? Marisulti niya gawin to, eh. Sigaw untoy nimo ang naghatag nimo og unsa na silnumber ni Norman. Oh, Unya, nay. magkita mo karon sa syudad. Oy, lagi ma, uy. Nayabag ka naman tingali in taon, Nora. Uy, Nalang, nalipay manggay kay ko. Kay magkabalik na gid mis lalaki, ma. kaluoy putang Dido, uy. Buutan baya ng bana mo nak. Ay pag yun anak man, support na biya ka na akong mga bit ko. Ay, naunsa. Di man gud ako biyaan sa Dido, good. Kasal baya mi. Lami man po siya kung mudag tila, pero ay, kapuya ng tila lang. Ay, gamay lagi iya, uy.
Sige na, oy, anto na ko, ma. Makikita mo na ako sa Norman. Sige, nakampings imong lakaw. Kay ako, mulakaw po ko. Mao di. Makikita ko sa batanon akong uyab. Bye. Tagbaw ko ni muda, day. Hugot manghihapon ka, bisag may bana na ka. Gamay man kun sa akong bana, good, pero love pa yan ako siya kay buotan man siya. Mahal ko nga akong bana. Karon nga, nagkabalik na ta, Dainura. Biyai ang imong bana. Ha? Kita'y magtipon. Magtabang ta og layong dapit. Oh. Biyai ang imong bana, Dainura. Pero, Norman, maluoy kong dito. Buotan kayo siya. Dili ka gani makabiya si imong bana. Mupalayo na lang ko. Mupalayo o balik nimo. O mularga ko balik sa Manila. Norman! Mabiya niya unta si Norman o balik untag largas Manila. Pero mahilak mong kong maayo. Awa na lang siya mabiya na ako. O bisugot na lang siyang himuon ako siyang kabit. Mahilak mong kong maayo. Dayon siya upiya. Mga katumang kasama ang kaagi ni Nura din hining tulumanon. What's the style? Muhila kon biyaan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Imok, pinaingon, ayaw sa waya nga akong panagway, kaya imong asawa ra ba naglaway. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong may kalimtan. Imok, magsulti ta. Unsa may atong panasultihan, ma? Bahin sa imong pagkaikaw. Ha? Kaya naman ko. Aksyon matagkabalaka ni mama, oy. Ako'y may aksyon kabalaka ni Momok. Kanos aman taon ka magminyo, dong. Wah! Nausa mo ka, ma. Mura na imong pakisultihan ako. Ay, tubaga lang, good ko. Ma, saan man ako sa pagminyo, ma nga. May nakagusto na ako. May ubos mo ko na anong sige mong pangutanan ako, ma, oy. Kung kanos ako magminyo. Ma, dako ka na sa amin, nga naas tumbong mo. Pero may taong kong tanaw sa akong self, ha? Makurat mamanggani ko sa akong itsura, ako'y tagian ni ana. Unsa pa mga babae, no? Ma, dili ko gusto, ma, dili ko isiboy. Nga ipagnagad ako ang akong kagalingon sa mga babae. Kung dili sila makagusto na ako, ma, pues, labaw pa kung dili nila. Kung ayaw nila sa akin, di, wow. Ay, hindi, wow. Malukul man ka, ma? Asan yung kitunol ni mo na ako, JB? Akong sweldo, ima, oh. Ha? Mura ni? Samto ni siya, oy. Kadadawat ni mo sa akong sweldo. Muyin ko dayon, maura ni? O pag ka maanar nga, maura na? Ay, wapag ito akong maana, JB. Ay, kining imong sweldo kagamay ini na unsa man. Sige, patayin ni JB. Dagka magod deduction ni magod. Sabi na gugugod. Gisabot ni kang tawhana ka. Gipulan ako sinabot ni mo. Kung unsa kagamay ang imong intrigo nako, mo sa kagamay ang imong kuan. Wala labot, oy. Sa ba ilabot ni ka? Unsa man taong ka ima, oy? Pwera buyag ima ang tanang sweldong imo. Day iyag yun na ang iintrigo tanan nako taon. Mao ba nang? Lagi. May pasimo kay mo intrigo pagdako nimo. Sus akong banap perting gamaya oy. Magchika ta day ima. Uy unsa man ka tinuod nga gamay ang buhi ni Chibi. Unang uy, kamay ra gyud kaayo. Igo rang magpagilok. Oh, dili man pasakita ang alami ay man. Amo na giingon ni Randy Tayad. Mao lagi unta. Kaila desad mo ato. Kaila uy. Oh, kailagay ko sa iya ay na lang eh. Oh, pero katong iyang uyab. Oh. Uy, ingon dako. Ha? Gamay di ay. Ang kang JB? Ay, kang Randy. Kag JB ta magisgo. Ay unsa to? Maulag inong, di ko matagbaw gyud nang. Ay, unsa gud di ay. So, naay kang imok day ay. Haskang dako ah. Swerte kang babay nga maasawa niya kay matagbaw gyud ba. Magsamual gyud ka dako day. Mao pa nang. Hi imok. Hala, uy, dakuan sa imong paamok, uy. Sige mo kong bisikleta day. Tig-29 yun kong bisikleta day. Magkapada ko din sa paa ang magbike, ang magsigi og bike. Sure na kang ligid na 29?
Tingnan kay, tingali kay, sige mag-exercise. Ay, kanang imo nga dako, giun sa pud nimo pag-exercise nga dako man. Ha? Kay kita day ka sa ako, Ima. Gisultihan kong mama ni Momok. Wala no? Ima. Ay, si kablit ya. Wakli man lang ta. Uy, Wa ko'y gana. Sabot ka, wa ko'y gana. Ita niyo eh. Paano naman ko nimo anong wa mo kay gusto? Pag minyo ta tungod baya ini ha. Para nimo. Sus, GB. Unibaw pa lang kung nga gamay ka ng imo ha. Wa ko magigtipo ni mo, GB, oy. Kabiha eh. Grabe, cute. Makasal, oy. Ano man? Ngita kag dako? Sige na paghisgot ang imok da nga dako. Ang dunggan ni imok dako. Ulos na lang dako ang kay imok. Imok. Ring ng imok ang nasa imong baba. Kaya nga naman, nagselos ka? Oh, nagsilos ko! Basta makit-anti ka nga magsulti mo si imok, bantay lang mo na ako, ha? Putlo na ko ang kang imok! Ano mga mong ka? Kalain mo, GB, oy. Imok, sulti ta. Magklaruhay ta. Bayan sa unsa man na, by GB. Uyab mo sa kong asawa? Ha? Unsay ha? Ubag ako. Pili taon, oy, by GB. Pero unsa? mingon siya nga, ganahan ko na siya nako. Unya, giganahan po kang Bisek mo nilang akong dagway, bay. bantay gyud kang imuka ka. Bantay ka lang yun! Likayes ima. O man may relasyon sa iyong asawa, ma? Ay mauga ni likayes ima kay nagduda na si GB ninyo. Misulti man po siya siyang banaw nga mas dako kuno ng imo. Ha? Nga naman day, ma? Kay Jimmy, gamay di? Ambot lang, wa mo ko kita. Ma, baya, gusto sa di ka makakita? Ay nga no god. Di oy. Ay, kabati sa kong naw. Dunay bana nga magsilos na ko. Lahi ra. LR kayo. LR gyud mo. Usa likayes ima ha. Sus, imo, kung makasaway ko sa imo, buwag ka na ko sa JB. Uy, Ima. Ayaw makasata si mong bana. O mo ko ganahin niya, Gwit, kay pati magkay performance, niya gamay pa, Jud. Kanindot unta kon patilawan ko ni mo ng imon mo. Kana bang dako ba, bisag kausa lang. Kausa lang ha, Ima. Era, Ima. Ansa? Mauna ka dak amok. Maori kita ni kadak Ima. Imo ka dako ano, uy. Mahimong mo hikap. Hikap ra? Hikap ra, pero kung ganahan ko, ani ay, Unsay imong gisulti, badong? Bitaw, kita na ko si imo ko, kuyog to siya. Ha? Hay man sila paingon ha, badong? Hain! Wala ka any mo. Diyan yun ako dagko kumagko dagko. Wala no. Ingon ini dini kanindot. Meron pagkakasaway ini imok. Meron ba man, Ima? Makatagpaw man imok. Pero sige Ima, ha? Di na kutob sa imong baba. Ang sa laing baba. Pwede na siya pasudloy. Gusto ka? Gusto. Sige, Ima. Ay, ipasaw. Okay mo. Nindot mo ka. Lamit. Ganahan ka mo. Nahan ko, Ima. Ain may imong ganahan. Kining. Bot. Lisod ko. Lisod ko sa bot. Ala, kung ulunggat ka, Ima, masing bot niya kung ulunggat. Sorry. Mura ba ng laya? Sorry. Ganahan di ka paspas. Ay, babs. Ay.
Sige. Paspasan. Kinahan mo kumayo. May. Hello, Nang. Mahilo ka karong imaha ka. Aha. Singuta, ah. Bitaw. Ma? Sa sunod do, di mo dinhis ato maghimos inyong kabuang, ha? Uyawan lang ko ganiha, dabi na kong naglinog. Ay. Mga bato. Ah. Hala, si JB Manruin. Totoo na. Gawas nito. Gawas nito. Imaron, ikaw ray maigos bato. Hala, sige. Ayaw migi amos imo ka. Ikaw may nanong dinis among bay. Hala, sige. Sag nga ng mga bato nga gilabay sa imong bana. Gawas na yun dinis amua imo. Gawas! Di pa barangay mi ni Ima sa Embana. Nag-usay mi. Desisyon si Ima nga magigtipon siya nako. Wa inahimos JB nga Embana. Gipili ni Ima ang ako nga dako. Mga kasama ang kaagi ni Imok, dinining tulumanon. What's the style? Gipili ang dako style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Russell. Ginaingon, ayaw himua ang laing bakak kung kalang maluwas. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Akaning Uncle Luis, daghang salamat sa imong pagkapuyo na ko din sa imong baya. Pag binutan, Rochelle, kay buhato na ko ang tanan aron mamahimo kang usa ka professional. O, Uncle, salamat. Bye, Rosel. Jamming ka? Sorry, bay. Mauli kog sa iyo kay wa sabay si Uncle Luis. Okay lang. Sige. Next time lang ta. Sige, bay. Donald, ha? Next time na lang. Sige. Mahapit ko grosere. Akong pamaliton kining gisugo ni Uncle Luis nako. Mula bang nako? Hinay, miss? Sorry ha, trabaho lang. Kasi pasabot. Ang sa trabaho lang. Pida na biktima, yung ka. Away mo ba? Hala! Abri na, huwag wala akong pitaka. Nabirwan to, mangunguot ka rin bayanan, oh. Good job, Sharon. Daghadugod ang pitaka nga imong nakuot karon. Akong bahin, Auntie P. Ayaw ka bala ka. Dawa ka. Yes! Thank you, Auntie Ruth! Ayaw na lang kaguol. Next time, magbantay lang kay labi nagmay kasugat ka kay mudos tong gigamit sa babaeng ginasmagan ka. Abtikin na silang mga kamot pag abli na sa bago niya kuoton dahil ng imong pitaka. Sus, babae pagod siya, Uncle. Anugo niya? Guwapa ba siya? Makita ang kausap tong babayhana. Bantay lang siya nako. Bay, ato tas amo ang mas kabiha. Birthday na ko. Mau ba? Uy, happy birthday di mo, Bay Donald. Ug mas kabiha. Magpaabot ko nimo, Barcel. Wow! Kadaghang tao. Mga utan. Sharon! Ayaw na pagharbat, ha? Pasigdo na'y nasakol sa mga bisita ng mga pulis. Bantay lang og amping. Ako pa, Auntie. Mahimo ka kong number 1 nga mangunguot kung dili pa ko expert? Hindi lang. Bantay-bantay lang. Yes, Auntie Ruth. Tana, manood na ta. Okay, Auntie. Happy birthday, Donald! Thank you, Madam Ruth. Diyan mo. Dali. Oh, thank you. By the way, akong pag-umangkon, bagong naabot gikan sa States, si Sharon. Sharon, si Donald, ang birthday boy. Happy birthday! Nahanap siya sa States nga mukis sa lips. Sige na mo. Kaon mo, Madam. Di na. Thank you, Donald. Sharon, dali na. Kupahan niya. Stateside, ha?
Bay Donald! Ay, bay! Birthday! Thank you, bay. Thank you, bay. Oh, nagda pa man kagbino. Uy. Aron mag-inom ta! Okay. Mga on sa tabay. Una ta mag-inom. Dali na! Tagang magbisita, bay. Malagi, ang uban na mga relatives na mo ug ang uban, mga higala sa kong parents. Mo ba? Uy, tayong pagod bay Donald. Ano, may barog man ka? Karong babae ba nga naglingkod at bang nato? Siya na! Kinsa ba? Kanagod o! Mga siya ang nidas bag na ko samtang dilabang ko. O giable nga akong bag o gikuot ang akong pitaka. Sa? Dili na may tabo ba, Rosel? Kasi dili ba, uy? Wa gid ko malimot sa iyang naong bay. Wa gid ko malimot. Tulo ko sige. Ayaw sabay. Ayaw ba, Rosel? Basig magkakubot mo. Dili bay. Ayaw lagi. Dili. Kumpuntahon ko lang ng number 1 nga mangunguot. Nakita ko na gid siya. Hoy, babae! Oh. Ikaw gid lagi? Kaila ka na ako? Kanang naw nga? Di ko kalimot, anak. Ikaw tong kalit kang dinasbag na ko o gikuot ang akong pitaka. Ha? Sure di ho, uy. Ako ka to? Di na ako mahimong mahikalimtan ng imong naong. Kay ako giningitiman ang pag-ayo. Agay! Asa ko ni mo dadon, uy! Uban ako. Asa? Sa akong angkol. Kay iya tong kwarta nga imong gikuot. Si Sharon man ang gibitad sa lalaki. Magsusi ko. Kung sa ikaw, mangunguot kang kagwapa ni mo. Nga ano ni? Ikaw? Luis? Asa man ta, Russell? Dadon ka sa dapit nga presko ang hangin. Overlooking the city. Okay! Wa ko magdahaw nga magkita pagbalik ko. Parehas na Luis. Minyo ka na ba? Pila ka buka ang imong asawa? Imong anak? Huwag yung kamausap. Pag-iitang gyapon kang maminggaray. Ikaw, pila na kalaki ang may agis mong kinabuhi. Di mahala silang tanan nga nakagusto na ako kay hidit ma ko sila. Kay usara ka lalaki ang niasa kong kasing-kasing. Ikaw rin. Patuhuon gyapon ko ni mo. Rot bisag ikarana ta. Narani mo kung dili ka mo tuon ako, Luis. Ngit ka ha? Tungod kay wa ko magustuhi sa imong amahan. Ang ako bang amahan ang mikigmenyo ni mo nga ako man? Kani ang tuon ta, Luis. Imo nang gibarugan. Pero huyang ka. Nagpatuo ka sa sulti sa imong amahan nga doon ako'y lain-laing laki. Midiretso ka lagtuon iya. Katong nahimo kong sayo. Ngagipasulan ko ron. Ulit ako gihapon ko, hangtod ka ron. Og daga paghapon ko hangtod karon, Luis. Rota. Wow! Wow, kanindot hanggapon sa hangin din sa ibabang bahin sa bukid. Uy! O kanindot sa mga suga nga makita gikan dinhi, oh. Wow! Karon ka pa nakaanining napita? Karon pa gyud, Russell. Og salamat nimo ha. Uy, gigakos ko nimo Sharon. Karon pa ko ka feel nga dunay lalaki nga nakagusto nako. Unsa? Gidalang ti ka dining napita? Nya, nakagusto lain ko nimo? Ay, joke. Joke. Tuo sa gidayon ka ay. Sharon, gusto na ko nga muundang ka na sa imong pagpanguot. Nga naman. Kaya ikaw na imubuhi na ako o kang Auntie Ruth na ako. Sige. Kana Sige, muundang kong panguot og kwarta pero dili ko muundang og kuot sa imuha. Sa unsa? Sa imuha, God. Huwag ka magkasabot, no? Paklaro pa dyan ni mo. Ayaw himuwa ang laing bakak. Aron ka lang maluwas, Sharon. Pag serious na, good. Dili, uy, kuyaw kay nang serious. Nakasugat man kog babaeng amaw, eh. Pagsulti tag dinarong, di. Ay sige binuang. Kaya ba ka, sa una ko lang pagkakita nimo,
Wa ko makasabot sa akong gibati. Naigo ba ka ko sa panan ni Cupido? Unsa? Basta, dili masabot. Seryosan ko ha. Ako sad. Mga sad na akong gibati ni mo. Sharon. Rasa kita ang kikasal. Hindi dili kita ba? Ay katong ilang angkol isog anti-root ni mo. Oh, may ang feeling. Kanilay ko maka. Siya. Anong shortcut niyo mo ako nga? Habit sa Rasa. Pat ni gede ibong mata. Ay, ay. After 1 year, nagpakasal na kami si Sharon. Nalipay ko, nga natarong ko si Ruth o giundang na siya sa iyang pagpanguot. Tawanan man pamation, pero proud ko sa akong asawa. Dili na kwarta ang iyang kuoton, dili na ang akong kabuhi. Buhi. Di gyud siya makatug kung dili magkuot. Mga katumang kasama ang kaagin ni Russell, dinhinig tulumanon. What's the style? Mangunguot og buhi style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elizabeth, ginaingon. Sa kapi ko natilawan ang kainit, ug kanimo ko natilawan ang kapait. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bet, may kwarta ka? Doon na pa. Sakto ka rin piyansa si mong magawa. Kay yun someday nahitabo pa. Ganun kinahanglan mong piyansahan si Manoy Cruz. Adak at siya kay nang hagis o kabo ako mga butang sa imnanan. Nang samantaon ni Manoy, uy, ngita magproblema. Ambot ka dos ata makapahuway ng gihatag niyang problema nato, Bet. Nagkagawas ng kamanoy ha. Hinaot pa unta nga di na ka magpabadlong. Naunsa man kay Elizabeth oy. Yaw gihapon ka. May pagmo na lang kun pensahe. Uy, Manoy, kung wa pa mahangyan ako sa Papa William, no? Di ko mapagawas sa kwarta, uy. Tinigom ko to. Sos, ay kabalak ka. Bayaran lang yata ka. Ang sa may bayad nga, makay trabaho. Ngida. Kisa may madawat ni mo? Kung way mo dawat, aw manulis. Manoy. Girl, hagagi kagdagkuhay. What happened to your face? Stress ko, Dorothy. Nahurot ang akong tinigom sa pagpiyansa ni Manoy Bruce. Hay, nga naman in town na si Manoy Bruce, di mo nga sige makaghatag. Sige makaghatag anak niya. Nya, siya sighatag di mo problema. Mulaki, uy. Naluoy manggod ko sa kong amahan. Ngamihangyo na ako nga piyansahan si Manoy. Kung wa pa, aw, sugot na lang kung mapriso na siya, uy. Hatag laglabad sa kong o. Salamat sa imong pagtabang na ko, ha. Makahuam ko kwarta sa imong uyab na si Andrew. Huwag sa pa yan. Pero dito kang Androng kwarta, uy. Ha? Kayang kisam dito, imo? Dili pwed. Kang Charles, sa imong ex. Unsa? Sorry oh. Di magud siya. Kanang, I mean, diha siya pa samtang nagsutihan na ni Andrew bahin ni mo nga na problema kagipon nung alang sa piyansa. Anya, kay ni timang man siya nga siya na lang kunoy mo pagamit ni mo kwarta so mao to. Kauhaw biya ini, uy. Pero bagi ko kanahan ni Charles kay hilasan ko, hambugiro. Mao ganing nakigbuwag ko niya. Ayaw na gunaw na, Elizabeth. Dito utang imong bayran, eh. Unsa? Utang kabubuton to. Nga bayran po nimo o kabubuton. Mao na. Unsay? Kung ubang ka na ko, makigit ka na ko, impas. Sorry ha. Dili ako ang babae nga imong masayon-sayon. Wa man ti kasyon sayo na ba? Kung dili, makigdate man ko nimo. Makigdate ka na ko. Dili ko kubus, hindi ko mamugos eh. Pero, ay kalimti ang imong utang kabubuton diri nako, ha? Charles? Ikaw, imo lang desisyon. Bisag unsaon ako. Ang bugiruan man jud kong Charles. Uy, Dorothy. Ay, da! Ikaw na may bawang adjust anak niya, good. Ingon, ana magid na siya, kay may pagkahangin, bayag yun na siya. Pero, wa pa ko makabati ugngan sa bagyo nga Charles. Unsa? Okay ka nga makigdate na ko, Elizabeth?
Oh, Charles. Aron makabayad ko sa imong giingon nga utang kabubuton. Salamat. Unya, kanong sa mata mag-date? Kanos aman nimo gusto? Guwapa na. Sexy pa. Mula ka, Elizabeth. O Manoy, Binig ko kwarta day ha. dahil lagi dayon basta doon ay pangayoon. Sige na day. Binig ko kwarta. Nahibaw ka ba, Manoy? Nakining akong paglakaw ron, bayad nis utang kabubuton na ako sa... Sa unsa? Lahusa! Sa unsa! Lahusa! Unsay imong ipasabot sa imong gisulti? Ha? Wa, uy. Wa, Manoy. Diya ka na. Ang kwarta! Kuy kwarta lagi. Pangitag trabaho, uy. Aron may kwarta ka, Manoy. Oh. Charles? Unsa maning dapitang imong gidad-an ako? Motel? Yes, motel. Ablihing pultahan sa imong sakinan. Kay di ko muuban nimo sa sod. Ablihe! Naunsa mo ka, Elizabeth, oy? Mong ay balibad nga gidako ikaw din napita. Sige ta na, nganaw kita. Wa pa'y lalaking nakahilabot na ko, Charles. Ay bayang, taong karaang kansyon, wa ko, ay ko patuwa day. Dugay tang nagbuwag. Wa ko may bawa og pila na kalaki ang imong himong uyab. Human ako og maoy nakaunas imong pagkababae. Okay, imo lang ng beer nga akong gi-order. Ano gun kayo? Puro timbugnawa na. Diba ako nga napugos ka lang ba? Sa pagkuwag na ko nini sa motel, Elizabeth? Ako. Mhm. Tungod sa utang kabubuton, miuban ko nimo dinhi. Pero dili ang akong pagkababayang akong ibayad sa utang kabubuton ko nimo. Enough. Niya na tasod sa usa ka kwarto sa motel. Magdalis ang yapon ta. Ang may natong buhaton, no, Elizabeth? Nga imna ng bugnawng beer rong manginit ang imong lawas. O kung manginit na, mabayran mo na ang imong utang kabubuton din ako. Maghubo na ko, ha? O paghubo na sad. Umita naman kasi kung hubo nga lawas. Sayawan ti ka? Arong maganahan ka? Okay. Mag-tiktok ko? Sayawan ti ka? Oh? Nabuang ko ni mo. Charles! Charles, ayaw! Charles, ayaw! Anong imong gusto ba? Arong magtangatong lawas may sapot. Ati na to ang kainit sa atong lawas. Charles! Ako lehog. Lisok pa man. Okay. Lisok tilusan. Ay, parog ang imong atnal na akong tutsan. Elizabeth, Ang kitog gamay. Dalisod ko paso sa ko ganina na. May mo na ko magawas. Nakabayad na ko sa kong utang kabubuton nga imong giingon. Ayaw sa. Labi pa kang kakson. Charles! Ganun makigbog man ka na ko, Elizabeth. Gusto kang masayod? Sulti ko. Kaya bugiro ka. Uy. O kung may lakaw ka sa imong mga barkada, imura kong biyaan. Gitaken for granted ako Di nimo. man ko ganahan nga unsay akong lakaw sa akong mga barkada kauban ti ka. Mao gani nga wa ako magminyo kay dili ko gustong dunay magbuot nga ako. Ang asa ko pa ingon. Wa ko'y freedom niya na. Muna na ko gawas nimo. Kuyog ta. Iya to ti ka. Thank you. Unsa? Nagkabayad na ko sa kwarta nga ako gikamit gikan kang Charles. Ug ang imong pagkapabay mo imong gibayad. Mamay gusto ni Charles. Hindi akong gihatag. Wala ko'y problema.
Wa na ko'y utang kabubuto niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rona, di na ingon, doon na kita ay dagang, ng pisag na sayad na siya. Dili maayong makikrelasyon siya lalaking minyo na. Apan makikrelasyon gud kini, bahala og mahimo lang siyang kabit. Kung kining nahitabo song kinabuhi nga di na ako mahimo, mahikalimtan. Mo trabaho ka na, nak? O ma, og manangidi ko daan ni mo maha. Karong hapon ba, human ko makagawa sa trabaho. Adon ko ni Ronel sa trabahoan. Ano rin ni kadiyot? Basin magabian niya ko pauli ba? Ay pastilan, kanos apamantawon mo magmenyo. Uy, kuyaw og mamabdos ka anang pagsigi ninyog dit-dit. Ay, ako bitaw siyang giingnan nga magminyo na mi, pero ingon man siya nga sa sunod tuig na lang ko mo. Igo sad nga, makagraduate ng iyahang manghod sa grade 12. Siya may nagastuan na good dun. Ay, basig alibayra na niya, ha? Pila rin may gastuan ng K-12. Uy, anang, mo nag-iingong grade 12 lagi. May magkurso na yun na, nga dako nga kay gasto. Ay, dakpa sa to kadalis brownie, be, kay ganin na rato na kong gibuhian, pero hangtod doon, wag yun mabalik. Ha? Oh, sige ma. Tuan na sa to sa bahay nila ni Rinloy, na may bayi di hagod nga iro. Nang habal na sa tos brownie. O sige, arion sa nako. Daan pagyud ko. Nagit siya tungod sa bahay nila ni Rinloy. Naghapal gid sila tingali sa iro nilang Rinloy ay. Maujud lagi, nagtapot ng mga amaw. Uy, Brownie! Dali diha, uy, paspasin na! Paulion kang mama ay! Ahak ng iro, uy, una-una, uroy. Si Rinloy, may gawa silang bay. Huwag na siya paingon ako. Ka-fitting back shorts na yung isulob. Hala, kalakras at tubangan. Hala, huwag do ba ya? Dahil na! Kaning, day, ako na lang paabot nga mag-ibot na sila, day. Ha? Ako lang yung dadon si Brownie sa inyo. Ano ba nang iro niyo na ako? May gumami ana. Ako na lang paabot nga mahuman na sila og habal, day. Sige. Pataruya lang sana diha. Sige rin, Loy, ha? Kay matrabaho na ko. Arisa ko, Loy. Sige, day. Sige, misag tutok sa kong atubangan. Kininong ako, kung maigo siya ini, bisa mauyab na siya. Pero luluha yung mata ini kung maigo siya. Ang ako ganing asawa, basta mong ngit-ngit nga, kulbaan, oy. Basin ako siyang mabirahan. Lami ganing Rona, oy. Niya na taday, Rona. May hulong na itong sumutel ang isakyan ng taksi. Tay. Paminaw ko. Tay. Naku, gitong kang Rinloy. Uy, day, Rona. Ha? Uy, Dong. Niya na to, uy. Tala, manaog na sa taksi. Dong. Tana, manaog na ta. Tanakay lami na kayo. Tanatayon tayo na. Iyo ko po anong ko nga din. Imo tayo. Ngayon na. Mapi. Iman gup. Padya, kapak ko, be. Ay, tapos nitong kang Rinloy. Baby. Ano ikuan ang ikuan? Ako na ikak nga. Ako sa imo ba? Ikak na ups. Kini ha? Isod na. Isod na, uy. Tuwid na ba? Sud na eh. Nasud na! Buni ko day. Buni ko buni. Buni tao. Wala magbuni, good. Mas ispiyatan akong nanday. Bayar mang Rinloy ako na eh. Mana ko day? Bawasan ako. Rona day, mana? Day? Nihilak mo ka. Hangangan, be. Nagausa naman ka diha. Awa pa ko. Ali, be. Usbi ko, be. Naman day. May
Inti. Inti ko ang nangako. Wala na, oy! Gut ko bayaan na! Tino, ikagaw, Bilyo. Misulti si Rinloy ni mo nga naibog siya na ako. Ay, ikaw, mau yan sa Rinloy ay. Ibog siya laing babae nga, may asawa naman siya. Kanang gaw, kana bang asawa ni Rinloy ba? Mula lagi na siya, mula siya, nayat-nyat na. Ay, may gaw nga. Sigihan, magbirang Rinloy asawa. Ya, sus, kana kang mayroong Rinloy, sus. Murag yung guod. Karaan kay guod ba? Dagko kasing bus kawayan mo. Kita ko anang iya. Sakang ako. Ikaw. May uyab naman yun ka. Ang sa'yo nauna ni mo si mong uyab. Iko ka na. Kang Rinloy ka. Sus. Takilid ka. Murag gandim. Kaihigos ka sakit na ba? Pinagaw kaihi na mga ikong sukod. Ihi baka ni. Mura maglain na ni. White blood da. Basing sad no. Lami yan. Mura mag-nag-mix. Pagin ko kasuwang kaihi ko ay. Apo bida na. Ang nasinlay be. Ang nagaw be. Gusto kong kaihi gaw. Garo na. Unsa bay? Mo lagi sulti ni Runa nimo? Aliyo. Gusto siyang tilawan na imong good. Kininong ako bay. Dili lang kay makaihi sa ini. Ngislog yung naong niya. Inis ka sakit. Ida no. May bibay. Luoy sa kanang Runa taon eh. Basi gusto si tayo sa tilaw sa kanang sakit ba? Wala siyang tilaw na. Timing nida. Kay tuwas Manila ang akong asawa. Kini. Sige bay. Ingin na siya nga magkita mis gawas bay. Sige. Adoon din ako siya bay. Unsa gaw? Panhion mo siya din sinyo? Oo. Kaya man sa doon din is mama. Thomas probinsya gaw. Gaw. Pamilin-bilin sa third degree betul ta liyo standard. Bawal ng third degree. May pansikan, anak. Ingon akong lulo. Yan sa gaw. Si Dudog yung kang magkirelasyon na binloy ha. Hindi na pa na ba yung magkirelasyon kag binyo? Kay dako ng sala. Kung magpaana, relasyon di ay, di pwede hit and run. Bidag is labi. Bidag istorya ay. Gusto lang Limbawat malibot ako na mo ko. Good ka ng sakit-sakit ba? Sige na ko, ato asyo ko. Inang panion ako sa amo, karon dayon. Ato lang siya pagkat-katas luyos among bay. Basta kamayo ni manudlo, no? Pila ro dako yun ang sae mong yun na ano dako gyud kinasagaw. Ay sos, unya na ko maghuna-hunaan ng saoy, ang dako lang sa. Sige, sige na. Suwayo na. Sige, hari na ko. Kapat gamay dia bi. Ko yo mo ko. Kaya sige. Ligo daan ha. Ingi dia seluyo si mong kural si mbay ha. Sige, hari na ko. Kumot sa inyo. Kumay bakit mo. Kilo ka naman, di ba? Chika pa ako, Bi. Ay, akong gipay. Kiko! Mama! Doon pa ako, Anibe. Kausapon, magkay ko, Anibe. Bus, may pa na ako, Anibe. Pa, isuyan ako siya. Masud ba ng tanan kay ko sa tapiran? Sakit! Sakit kalami! Noy! Noy! Man ko makatilaw sa kanting Loy, wala na ko siya buhi, uy. Ay, kapoy ko ba niya perme, pero halagyan na lang kung himo ang kapit, uy. Happy masad kay ko. Mga katuma kasama ang kaagi ni Runa dinining tulumanon. What's the style? Happy na kayo style! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sofia. Ginaingon, ang marriage contract usa lamang ka papel nga gihuptan sa magtiayon. Dili kini angay nga ibaliwa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan.
Magpakasal na ta, Sofia. Adam, di pa ko andam. Andam naman ko. Ikaw, pero ako dili pa man. Ha? Nga naman. Gakan pa ko pangandi sa kinabuhi, Adam. Sofia, kung unsa man ang imong mga pangandoy, matuman mo ka na kung kauban mo ako ni Ana. Ikaw ba, kabata pa na to? Ano taong nagdali man ka, uy? Kung ano god, sigmad to kapaslain ba? Unsa? Unsa man in taon ka, uy? Nahibawagid ka nga love ta ka. Love sad ti ka, Sofia. Kung love ko nimo, andam ka magpaabot. Ikaw god? Wa man gani ko magdali og minyo nga magawang ko nimo. Angay unta nga ako'y mag-una nimo. Love ko na ko si Sofia, manayail. Adam, kung kamo man gyud ni Sofia, kamo man gyud ba? Kadiyo, tragod. Laban mo kang Sofia mo ni. Kita mo to'y managsuon. Unsa man gyud imong gidalian, god? Sofia, sakto na mas edad si Adam. Dili naman mo magminyo, ha? Giyaka naman ka kaniyag minyo. Di pa ko ganahan mahigtan pa din siya, uy. Sus, naunsa ka man taon, ay. May trabaho na mong duhas, Adam. Dagkog ranggo si Adam, dakog ranggo siyang kompanya. Siya ang gitrabahoan, dako pag yung sweldo. Di pala ko gusto nga makasal pa din siya. Nah, makita ganing laing babae sa Adam, di malas ka gyud, Sofia. Okay lang pa din siya. Aw, basig ka nang mo na giniingon nga, dili gid mi angay sa usag-usag kung makakita siya glain na mo iyang pakaslan. Ay, girl, sayang si Adam kung di ka mo'y magkadayon. Sayang kung magdali-dali mi pakasal bayot, unya magbuwag lang pod kay dili magkasinabot. Mo ay sayang. Mas maayo gid na nga pangandaman ang kaminyoon kay bisag usa na kapirasong papel ang marriage contract, diin ang girl ug ang boy nagpinirmahanay with sa mga ninongs og ninangs, angay gyud nga ampingan na di na baliwaon. Ay, mao sa lagi. Pero Mao sayang, gani. uy, abi di mo, kung dili ka mo magkadayon si Adam, day, so sayang gyud kayo. Maunggo na, girl. Luwi beso sa Adam. Sige hangan di mo, sige hagan nga, magpakasal na mo niya. Ikaw, sige sa kabaliban. Uy, kung dili ka na niya, ba ako na lang nabi. Unsa man as Adam, duwaan na nga imo pangayuon ha. Di ba ka makasal niya, di ako na lang na siya. Uy, wa ko moingon nga di ko magpakasal ni Adam. Ang akong gisulti nga dili pa ko ready. Adam, hain ka man ron. Nga naman. Hain ka, kay magsulti ta. Hindi ako sa bukid. Nagpahangin ko diri. Naginusara ko. Nagadananad na ko nga maginusara. Over Dali diri sa baby, may importante tang panagsultihan. Ugma na lang oy. Ganahan pa ko diri nga mag-inusara ko sa akong nahimutangan. So, di ka kaari sa bahay ron. Kay kung dili sige. I-cancel lang na ko ang akong desisyon nga magpakasal nimo. Unsa to? Sige, bye Adam. Uy, ganit. Wait! Muna ako sa inyo karon dayon. Muna ako! Thank you, Sofia. As nakadesisyon na gid ka. Pasalamat ka nga daghang nilaban nimo. Ang BFF nga bayot og si Papa Densyo. Mao ba? Densyo, salamat nimo. Away sa payan, Adam. Kita na ako nga batinud-anon ka sa akong anak. Kanusa man ta magpakasal ha? Ugma na? Agad-agad? Hala no? Imong magplano sa ta? So nga excited naman kay ko, Sofia. Salamat gid kayo ha. May umaabot akong misis. Nganong karon ka na uli ha, Adam? Sorry ha. Nada ako sa mga barkada, Sofia. So, dadiri. Ako asa di mo binuoy. Palahubog naman si Adam bayot, uy. Di na siya minom before, so ulitaw pa siya. Mo inom, pero dili magpalabi. Nay, ganina lang, kaadlaw nang nauli. Wala na ko pa trabaho, kay dugay mang nakamata. Yads na pa man good mo sa adjustment period mong sabtan lang sa nas Adam, uy. Sabton ko utub sa makaya. Kung dili wa ko'y mahimo.
Mutaan naman ka na si Gugubog na muli ko. Okay, tubagon di ka. Insamay ka na muli din eh. Wa tay anak nga musugat ako. Wa tay anak nga musangpit ako, daddy. Ha? Nagpa-check up kog doktor. Og ako mo ay doon na diferensya. Dili ko makahatag ni mog anak, Adam. May pag-adto ko sa laing babae, mangitag anak. Go! Do it! Bro, kung na ko pauli ni mo ha. Asa ka, bro? Nanawag na ko sa Kati. Mag-date ming duha. Sige, sige. Good luck, bro. Unasag lubong ang muhon. Aron, nga makahatag ni mo anak. Aba di ay. Kabambag ka na ko. Nganong, wa man na ni buhata. So pa ka magminyo. Ay, sige, sige na. Lakaw na lang, lakaw na. Ako din eh. Ako lagi dayo, lagi tirahan lagi. Sana sa mo sudyan ako. Lakaw na dito. Okay, bro. Bye, bye. Amping ha, ang muhon. Okay, bro. Paita. Hi. Join din ako, dali. Thank you. I'm Brenna. Adam. Ukang customer? Yes. Gidara ko sa akong brad din eh. Tuwa na eh. Paunag uli eh. Kuan, kining mahimo ka bang out, Brenna? Kahit kas mga lalaki nga akong naupanin sa mutan. Unsa may nakalahiya? Basta, di ko ka-explain. Brenna, kung mamatagan ko ni mag-anak. Mag-live-in unat, ha? Ka na. May babay ang imong bana, Sofia. Maayo hinuon pa din siya. Unsa? Okay ra ka? Nangita siya babay, kaya di ko makahatag niyag anak. Kanya pugnan daay nako siya pa. Bahala sila. Basta ako, legal wife. Makarmara si Adam sa iyang gibuhat pa din siya. Oh. Gipangsudi mong imong mga business sa bag. Mubiya ka na ko, Adam? Sakto ka. Mag-live-in namin ni Brenna. Oh. Wow. Okay. Go! Maabdos na si Brenna. Oh. Mau ba? Sige. Good luck. Ay, lahi ka, girl, no? Pida, wala rin mo nga tuwas laing open arms ang imong banaday. Hay, bayot. Kagustuhan ni Adam nga mag-live-in na sila sa iyang kabit kay mabdos na kuno ni. So, kinsa man kumupugong. Wala ko pugni, oy. Basta ako ang legal wife. Ay, wait, nanawag. Hello? Sofia, dini ako karon sa ER sa hospital. Please, ari ako rin dayon si Adam. It's 50-50. Unsa? Ha? Karma is real. Girl, ni okay mga anihayaon sa bahay sa kabit si Adam. Shh. Relax, bayot. Nalimot ka sa akong giingon na ako ang legal wife. Sofia. Oh, narang illegal ay. Oh. Salamat nga. Misugot ka nga ani sa amayaon si Adam. Dako naman day kagtian. Kano sa mga anak? Dugay-dugay pa. Oh. Oh, after malubong si Adam, kuhaon ko ang tanan niyang papeles, ha? Kay ako man ang legal wife. Ako'y mo process sa iyang burial. Mahimo bang mo hangyo? Spare me. Og sa baby naman ni Adam. Unsa? Ayaw ko pa katawa, Brenna. Makigbahin ka pa sa mga katigayunan sa kumbana? Angay ka magpasalamat. Ngawa ko ka mugikiha. Ako ang legal wife. Nakasabot ka. Ako'y nakaangkon sa tanang kabili ni Adam. Tungod kay ako ang legal wife. Alkansi kaayo ang illegal wife. Huwag ito makasama ang kaagi ni Sofia. Dinhining tulumanon. What's the style? Ako ang legal wife style. Kung mga itong listeners atong What's the Style Part 5, o salamat kayo sa inyong mga listeners sa inyong kanunay nga pagpaminaw o akong i-shout out atong ka-comment, no? Taon na ni ka-comment, shout out na po si Ma'am Jenaline Saro, si Rodrigo Blali,
si Sir Dads Vasquez, shout out po na po si Jude Pristico, si Ma'am Del Sam 99 ug si Richard Turato, labi na kang Ryan Inquitos. Ug mga tumang listeners ato ang nag-comment sa atong part 4. Ug gusto na kong listeners, salamat jud guys sa inyong tanan.